DZ 101, 101.3. 101.3, The Voice of the Pilan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong aslit sa tagsa nga lugar. Mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mukupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga tagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga tagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Ay gala, kumusta? Maayong gabi no sab. Maayong gabi katong tanan. Ay welcome na usab mga kada boys. There is tulumanon ni Inko Lunsoy, og ni Kuya Romy og ni DJ Badog. Ang mga taging pasiyaw og balak sa kinabuhi. Pag uban-uban na po ta mga kada boys kay bisag na tingala mo ba? Si DJ Badok ang driver karon sa Manila. Okay, si Inko na nagapahipi-hipi ro. Maayong gabi day sa to ang duha ka partner day na di sulod ni mga singkuhan. Maayong gabi day Inko. Ay gibisto nga singkuhan. Mayong gabi ni mo diha Tio Badok og maayong gabi usab sa tuang mga suking tigpaminaw nga nag-atang gyud nining maong programa mga tagik og pasiaw sa balak sa kinabuhi. Yeah. Sa matag Sabado ginang adlaw yun rin ko no. Matag Sabado gikan alas 6 hangtod alas 9 kagabion. Hindi basig matingala atong mga suking tigpaminaw nganong si Tio Badok ang nag-drive karong gabion. Syempre mga kadi kay syempre si Tio Badok ug si Kuya Romeo ug si Ingo Lunsoy kauban ra man gyapon nining maong programa. Pero nakabalaw ko dos yun. Mga ato mga application nakabalaw gyud sa nimo nga siya ay natural mabisi na si Ingo Lunsoy. Si Badok sa panalo niya, di ba si Kuya Romy? Ito mo, no, busy ko siya, ganyan siya kasama. Live po na Kuya Romeo, live po na. Joke. Ay paninood dia partner. Wala, joke lang mga kami na sila sa joke na. Ang gihigugma yun ni Ingo Lunsoy, wildline kung dili si Teo Badok, si Teo Badok og si Kuya Romeo. Actually Kuya Romeo wala pa koy gihigugma. Hanap juwag yapon si Ingo Lunsoy. Ala, kuyawan ko sunod dili ko butong basi higugmaon ko sunod mo. Yeah, bisag mo nigawa sa tulaga pa katong tagkogay. Ingane, muna kabili pa na ko Tio Badok. Muna kabili pa na ko sa atong panagrupo ingane. Muna kabili pa na ko. Wala ta open na sa tulo ba iko dos ba. Open ta partner. Okay ta ko lima. Muna kabili pa na ko sa tulo. Di ako nibili. Ang imo ang atong tabangan ako aras. Nga mo sa magkubuhi. Napagahot. Dito mapunta sa kanang dako nga lugar. Ay nako di ko na. Kung pa na, palayo na sa imo. Nato na namin. Namin na karon ako ba de. Hindi ako kaya mo, hindi ako. Ay, boys. Hindi ko katabakan.
Mayang gabi sa tanan mga ka-boys. Welcome ha. Sa programa namong Tulod Race mga singkuhan. Ang mga tagig pasiyaw o balak sa kinabuhi. Nato pong agwato na itong mga kauban na singkuhan itong mga partner ba? Ato po na silang pabalakon. Mubalak gina sila, nasikit ka, na si ato nga kauban sa buhat, nga si DJ City Pie. Kulapin na yun sa atong Macho Capito, especially sa atong business manager. Mubalak ko balik manager balik. Mubalak gina siya ron. Atangan. Mubalak ko siya. Siya magtubag sila madam. Ambot na po ka. Si Charles Florino Ramos, si manager ang may balog. Tubag-tubag pa sila. Pero at nga natuon niya kay dunay balak tubag-tubag si Kuya Romy ug si Ate Toy Mats. Wala, maka-score. Mura ito kuano niya Tio Badok, mura ito ang at nga niya. Atangan nato. Ate mo na. Ate mo na ba? Yung kapag. Maka-score mo matingala. O niya atong happy birthday ni kanin ko. Jandrex Jan Rex Ritada. Happy birthday, Jan Rex Ritada. Labi na gyud sa pitalanggan ni mong amahan. Nga si Tatay Praxidis Ritada, Dadri Ritada, o sa imong pagpapagos so ni mo labi na kang gawalan Ritada. Good evening yung tanan dia, may papaminaw. Silang Benji dia nagpa-shout out trabaho. Shout out ng horot dia. Mayang gabi ini. Salamat kayo. Thank you so much for Abid-Abid. Sana Abid-Abid. Ibit siguro ibit. Kauban isa sa ibig. Hindi, magod. Sige ay. Ano mo? Kasi kuan gud. Ano mo na kung niulog-ulog. O niya sa man sama gini sa naandan no. Sama sa naandan. Ikaw gini ano bahala kanin ko. Oo. Pero di sa siguro ta mo balak ato sa mga pa-shout out. Sige. Kay ikaw basa dati o kay ako ang country dito nalock man ako sa Facebook dito. Okay, sa mga pa-shout out tayo sa mga naglili sa atong live. Mayong gabi DJ Bodok watching na pod. Ako karon sa Dumalinaw, Pagadian City. Ay mayang Ikan gabi. ni Huawei Reset. Ayun, good evening mga gwapong DJ. Kumusta? Ulog-ulog man eh. Ulog-ulog na sa. Ikan ni Lilibit ka lang igiyat. Ay ma'am Lilibet may gabi ni mo dia. Ma'am, lilibit ka lang igiya. Salamat kasi imong dugang pagulog-ulog. Pagadian, di ka ni Huawei Reset. Ayun, hi DJ, Badok, cool evening. Kumusta? Shout out ko sa tanan. Di ka ni Ivy Sumangay Tato. Okay, may gabi ini mo madam. Ayun, gwapuhan ninyo ay. Ulog-ulog na po. Gikan ni Ma'am Ang Ivy. sauna. Gikan gihapon ni Ma'am Ivy Sumangay Tato. Ang sauna. Unya gikan usab ni Kuantio ni Ma'am Mayet Akailar. God ibs mga DJ nga si Aw. Pa-shout out ko diri sa Putol and sa akong family. Pa-shout out sa nag-birthday karon sa Gloria Dinolan. Si Gloria. Si Madam Gloria Dinolan. Happy birthday. Happy birthday. Unya, Dix BD1. Partner, gusto nila nga maminaw nga kitang tulong mo kanta og happy birthday. So, mo kanta ta. Happy birthday to you. Ayan. Happy birthday sa tanang nag-birthday karong gabi una ha. Sana nga mahubog Mo kami. Lain mo to partner. Lain mo to. Watching from Mamat Marupay, Ruhas, Zamboanga del Norte, ika ni Ma'am Ivy Sumangay. Oy, regards day ko sa mga taga Marupay ha, labi itong kulukadidang ni Inko Dunsoy diha katong mga Mga man kada barangay na ikulo kadida. mga Kusel family diha. Muni ka biliban ako. Di ba dok? Ano ba tarang sara magkita magkuyo kita. Ah. Ato makatim kita dalo kuan. Pero dito ka nagisiya na. Ay, saba. Wa mo ginaminaw na to ron. Ato. Ato. Mina mo unir magulputa. Oh, unir na dita. Ngong ka limara ka mo sa. Wala labot na. Joke ra dito. Joke ra to, joke. Bahala tinodo na. Si Mame sa mo. Ana mo dito siya. Ayun, pa-shout out ko sa akong mahal diha. Sa Sibuta Damping ka always diha mahal. So, sana online mahal. Mahal ko. Ayun, miss you na kayo. Miss na kayo tika. I love you so much sa Muama ha. Muhammad Chup Chup. Sana all Mama Chup Chup.
Okay, May kaniwawin mahal no? na siyang iba, wag kang ganun. Iba talaga pag may mahal. Oh. Murag makasanaol kita ni Tio Sana kay all. murag si Kuya Romy ba di mawad ag mahal. Oh. Ay, dili. Oh. Paangkon mo ko sa istura. Mm. Pero kanang itsuraan yung na ako pa na. Mm. Siguro, ginagulo yung ako na. Pero ako pa po na pareha po si tsura ni mo Kuya Romy, dugay ako gahikog. Ako mo rin. Di mo ko. Uli. Ayaw pa na ikaw kay birthday ni Kuya Romy. Birthday. Advance day. happy Wala pa nangutan natin. Sa wala pa nangutan na. Mag-greet ni kita daan ni Kuya Romy. Nga advance happy birthday ug bang adlaw ni Kuya Romy. Oh, hinaot nga. Oh, hinaot nga mahubog mo kami. Ginawat nga. Maso daw. Atakan pagkapiskay. Oh, kapiskay. Na ibalag mo po nga lawas. Oh. Tambot, pero sa mga kapiskay. Sa una, nabata pa ko, mata na ko inganin. Kaya Kuya Romy, amog yung gihangyo ang kapiskay kay matud pa ni Ati Toy Mats ganiya. Nag-istirahan mi Ati Mats nga matay ingko apiki gid kay ingko kay buntag na lang wa. Lang mo nang among gi-wish ni Tio Badok nga hatagan ka kapiskay sa panglawas. Adili, para masigurado. Tambong mo. Snack. Alahin mo rin sa. Snack. Tambong mo. Hindi, mangutanan akong tatay bibi. Manalaktan. Mangutanan. Namina basta tatay bibi. Di siyempre kay si tatay bibi saksi. Saksi man sa tatay bibi turtal kay siya ikaw manggoy hatag nitong mainom. Pre. Ya duda ko ug mga adlaw mo ani pus tatay bibi. Amare siya na siya. Oh naa siya. Mas mali. Isod po. Utro, di mo daw pa. Ano yung story mo? Madako ba? Sige. Okay, ano sa mga pa-shoutout sa Watson ng wala kang video. Oh nya na. Limta sa tanan. Dili na ulog-ulog, tinuod na. O tinod. Di ka ni lilibit ka lang igiya. Tama ba? Ikaw ba iiya ba? Ikaw ba utro po ka? Nindapay ka. Alaw, parinte ko na sila. Nida. Mao di. Dai nindot to. Oh, sige. Shout out to out ni Moy Adiros Gomez. Ah, sige. Nagailoan shout out po sa akong mga kauban dire. Ang tropang pasaway nga sila ni Putot Marimar ug si My Loves haso ni Halida nga naalang-alang akong uyab. Alam na. Naalang. Pogo to pero medyo ug why forever GC nga di masabot. Kung sa una inday karon dodoy na. Ikanto ni limit. Nagbagong buhay na siya. Naglanta po yung mga idol Kuya Romy. Kisa man. Bakit pa dire? Hello mga gwapo, kumusta na kayo Ay, dyan? kini katik na Bakit si Kuya Romy lasing bayan? Di ka ni Flora. Hindi naman yan lasing. Si Ma'am Flora Bahian? Oh. Madam Flora Bahian? Tagalogin mo. Tagalog yan. Kahit ano pang estilo ko ngayon, ang importante, mahal talaga kita. Ay! Piti kina ini gawas niya. Takanik. Duda pa rin naging matakbasan niya dito yung mas. Takanik saksak. Wa ko giring inaan niya. Madam Flora Bahian, magandang gabi po. Adi, nandun sa ngayon. Kain tayo. Nakalabas na siya ngayon. Nandun Oh, sa nakalabas outer. Napunta na siya. Oh, English na. Oh, English. Good evening. Good evening kayo, Madam Flora Bahian. Outer. To all OFWs. Oh, FWs. Good evening to all. Sa ila pa ron good Yeah, afternoon. mga magkakanang abuloy, mga kagabuloy. Manawagan ka, mga kagabuloy. English. I hope to all OFW. OFWs, if you come go back in the Pinas, Kuya Romes is I hope him. Wagi Regards ko ni Kuya Romy, gikan ni Mait Akailar. Okay, tingin so much. Kuya Romy, anak ko diha na ay pakals. Wala tayong pakason kay gabi na. Walay pakas pero paka na. Dayon, shout out ko sa akong langga, Jupil Gumalal. O sa akong Gaboy, Steve Gumalal. Okay, thanks and Oy, God bless. shout out sa mga Ninyong tulong Gumalal ng family Chico kay. Daghan kay ng Gumalal family diya sa may Katipunan tiyo. Nasa din ang Gumalal sa ako na Katipunan actually. Oo. Daghan kay mga Gumalal. Diya sa may Marupay, diri sa Mias Katipunan. Padulong diyan basta sa mga dihang lugar sa Katipunan Gumalal. Tulo ko na yung mga batas dito ka natin may
Wala mangod. Kanang butan mo gud kay ta Kuya Romy. Butan lagi, basta dili. Matulog. Dayon, MJ Piki, watching from Pasig City. Ay si Ma'am MG kuha ni siya kana na ang murag I think Single lang to na to. kuha ni siya nila ni Tatay Praxidis Ritada. Mga kagbabanwa family. Ano ko to ano? Murag kuha ni sila mga kuha na parintera ni sila ni Tatay. Kaktuban ko Sa Burgos. Thank you so much, ma'am. Thank you so much for watching. Ayohag Tagalog, Kuya Romy, aron na naatay chocolate. Oh, Lilibit ka. Ayaw ko Tagalog. Para ko Tagalog. Oo. Lahat, Paano yan? lahat na nanonood ngayong gabi na ito sa programa ni Inkununsoy. Di lang kay Inkununsoy. Nandito kami at si Tio Badok at saka si Kuya Romy sa programang Mga tagik. Mga Tagik pa siya o balak sa kinabuhi. Sana all Every naka-reach. Saturday, 6 p.m. to 9 p.m. 7 Matod pa ni 7 Madam, 7 p.m. to 9 p.m. matod pa ni Madam Ivy Vidalo. Sana all naka-red chick. Red chick yan. Kasi parang nandun tayo galing sa Jupiter. Mainit doon eh. Kaya naka-red chick tayo ngayong gabi. Hindi may nasa Jupiter ngayon dahil marami nang nakapunta doon na technician. Ginawa nila ng aircon. Doon. Hindi, burn out. Kaya gusto ko mapupunta doon. Burn out kasi kanina. Burn out kasi kanina. Ay, sa mga gusto mo tawag na tawag lang mo mga kanaboy sa cellphone number 0907-944-5857. Sa mga gusto mo tawag. Kanya dire po sa ato ang live ha. Don't forget to share our live tonight og paki-follow, paki-heart sa tuang live karong gabi una sa. Dayon magandang gabi natanaw ra. Magandang gabi. Magandang gabi sa iyong lahat diyan mga DJ gwapo. Nanood kami ngayon gikan ni Tanjong sa Nico. Ay si Tanjong. Tatay Mario Sanico. Tagalog pala ka. Tagalog pala ka tatay. Pareho pala ta. Pareho pala ta. Kung sakali ka naog, at saka, kung sakali kamuti, at saka ka naog. Tsaka kamotik mo. Kung sa makakabayo. Lain naman ang istoryahan na na eh. Yung hinubog naman ang partner. Sinabi ko kung luto ba? Lain naman ang partner. Oh. May kahulugan mo. May kahulugan. Dili, ay mahulog. Unya kay si Tatay Mario kabalo siya magtagalog, kabalo siya magkanini ang Korean kay gikan masagawa si Tatay pero si Nanay Chapakano man ni si Nanay nimpa. Sige istoryahan si Nanay nimpa Chapakano. Sige. Buenas noches. Mga konturos. Natay color. Sige itong Hello, maayong gabi. May gabi, DJ. Maayong gabi ini mo kinsa man ron. Pinikarne. si Nicole. Si Nicole diha sa Bakanan. Maayong gabi ini mo diha dai Nicole. May gabi, ipod. Anya, kumusta man imong kagabion ron? Okay ra. Nakapanihapon na ba? Ah, Sa may imong gisud-an ron diha. secret. Ay, secret. Secret. Nanay sod ang secret. Abante sa imong mga greetings diha dai. Great lang ko dira ninyo. Nga si, kuan lagi si DJ Romy. Kay, mayag nakainom. Wala. Inanar gina sa ting. Mao gini stroke man gikan ron. Mild stroke man gud siya na mild stroke. Ay ko pa inaikin ninyo. Ako. Manggod. Sige, abante diha. Abi ni mo partner, ito ang tinuod. Mild stroke. Ni DJ 65. Advance pa tayo happy birthday niya. Tanawa ra lagi. Unsa ko na imong ihatag niya? Advance. Wala, hindi ha. Virgin Niket kat ogma. Imo ang manggod. Ay, manghikay Kuya Romy. Hikay. Dito sila na bupik. Mga kung hikay ogma. Salina Ang popek. salamatik, manggug ka guro. Maghikay ko basta na ihatag. Kanang hinatag, kuya ko hikay. My God, naman na. Sige Lang Nga po sige, abante. Okay, lang ako ni Ate Toy Max po di ay. Dahil ni DJ Kitkat. Dahil ni DJ City Pa. Dahil ni DJ Yoping. Dahil. Sa tanan na lang dira. Dahil, mura to. Okay, salamat kay dai Nicole. Mulang to dai ko no, mulang to. Nawala na napi. Napaday ay. Namiyatay? Namiyatay na.
Miyataw na. Oh, Miyatay ayun, na ato ning kuno ning shoutout para nga magbasa na din si Ingkog unang bala Okay, tayo. sige. Okay, shoutout ko sa akong mga kaparyentihan o kabanay diha sa Nabukan, Ilaya. Thanks sa DJ, God bless kay kan MG. Okay. Si Ma'am MJ. Good May evening, gabi mo da, Ma'am MJ. Good evening. Thank you so much for watching. Bari siya murag ayaan siguro ni siya ni Ma'am Nobali sa Mura. Ma'am Nobali. Oh, dayon DJ Badok nakatagay na si DJ Romy. Wala. Lakas ng Stroke. tama ron dili. Stroke na siya, Inani stroke. na basta mild stroke. Mild stroke. Kadala naghirot siya ang misis mo nang nainana na siya. Kuha na dadalian ra. Usa to kay Rami, high blood. High blood mo ko. Oh. Ang akong dugo, Oh. 210 over 300. Kusugag siya. Buro. Ora man nagkainom kag Vic fluid. Nakakuha na naka-change oil. Mga kani. Dong, Bisa ba makainom ka sa dili? Oh. Nga na Okay na. dong, Singkuhan mo ko. dong. May gani Kuya Rami kay mo angko na po kaya na mo pagkasingkuhan. Hindi ko maangkon. Klaro mo kayo. Hanggat na gabay. Start mo kamay. Tayo ka. Special time. Oh, di nato idugayon kay atong oras alas 7:44. Okay, to tapos ka to ang monitor na nakaron tiyo. O sa mga daw sa iyang balak. Unya, ato sa dayong pasalamatan na katong sponsor karong gabi na mga partner. Ang sama sa ni Kuan, salamat kay sa tuang usa sa atuang sponsor nining maong programa si Congressman Pinpinoy ang Batan-on og Ligdong si Congressman Pinpinoy. Ug usab pasalamatan usab nato ang Margie's Meat Shop alang sa tong mga kandidato nga gustong makatilaw, gustong magpa-deliver, kung gustong magpa-reserve sa mga karne nga mga fresco kayo like chicken, pork and beef ato na ta sa Margie's Meat Shop nga nimutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City nga gipanag-iyahan ni Ma'am Margie Albarico og gidubala ni Sir Edsel Baron. Ato na ta sa Don Francisco Street, Bagting. Doon na siya sa merkado mga kating ang Margie's Meat Shop. O usab pasalamatan usab nato ang Liss Water, tubig sa kinihan nga dili gayon mahubsat. Kung gusto mong safety imnon ang inyo ang tubig alang sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya, adto lang ta sa Liss Water, Purok Ono, Linabo, Dapitan City, 0948-775-7715 alang sa tuang pagpa-deliver. Kung gusto po kang maadto dito sa ilang refilling station, gusto kang maka-discount, adto ta ni Ma'am Ligaya Saniko ang tag-iyag tagdubala. Ang iPrint Digital House. Sa iPrint po. Nagkuhan lang nga din. Muna kabili ba na ako sa iPrint Digital House? Ingo doon sa partner. Kaya dili na po hindi nga mato pa kayo. Gasto pa to. Silingan na nato. Silingan to. Ano na ba ang kapitan? Naalasan yung butang sa may highway Lawan, Barangay Balulong. Tapat lang ngayon at bang sila sa City Hall. Magpahimo tag tarpaulin printing, t-shirt printing, mag printing din magpanindot ta sa tong sakinan adto ta sa iPrint. Doon na po sila bag-o karon nga gitanyag nga serbisyo kung gusto mo kuha kag police clearance. Nibawan na kulang ko sa iPrint Digital House. Ang good printer. Ang kulang nibawan. Tarpaulin printing na sila. Tarpaulin. Ng t-shirt printing. Ano mo kon sila grass ID magpa-ID ka dito. Dayon mukuha pod ka og kanang police clearance. Automatic nga mutabang sila nimo online. Dayon mo process po ka sa imo ang BIR, mutabang pod ang iPrint Digital House. Palitan ako partner. Katrabaho ko. Nga akong gusto, madili ko malangan sa akong trabaho. Ato ra ka sa iPrint. Ato ra ka sa iPrint. Mo nang ato lang pagkikita dito si Sir Vixon Magdolot sa iPrint at bag ra gid sa City Hall mga kadi. Abli sila. Alas sa punta kadto sa alas 5 sa hapon. Iban sa adlaw Lunes kadto na sa adlaw Sabado. Lockport, Tantan Vixon Magdolot mga. Si Sir Vixon Magdolot og si Tantan niya ang niya ang assistant. Unya di po nato kalimtan mga kadi kung gusto mo nga madali ang inyong mga labhonon, doon na mo yung mga labhonon nga nagtapon og wala sila ka-open toilet. wala. Moadto ra ta dito sa Alma Laundry Shop. Hello! At Alma Laundry Shop. Nabuhay na ito! Hello, mayang gabi. O, doon na tayo, caller. Hello? Sige. Hello, nabuhay mo! Dalaga na ron yung badak kung nila. Isa ni. Ubalo na. Ubalo na. Kitsa ni. Hello. Hello. Hello? Hello, may gabi. Tama. Hello. Sige lang ni sila katawa. Yes! May gabi. Kinsa man ron. Wala lagi mo nito magkanino.
Itubag manggod. Ito ba manggod? Oh, wala, Sige, wala na bitaw. nadunggi. Kamu may wala kami. Pabalakon daw si Tiyo Badok. Oh, wala man sa gatos gawa si Tio Badok atong tawag ko ron. Wala Ayaw makadawat niyo ko ba? na naadira. Nakadapro Oh, ka. dayon. Siguro. Dayon sa pagyod. Pabalakon daw si Tiyo Badok. Dayon. Balak na rosti badok. Balak. Gusto? Paro-paro G. Dili. Sa day. Sa gatong pag... Ha? Pagkalipas daw ang gatong sa Valentine's. Sa Kalipas, Valentine. balik. Pagkaliwas sa Balak Valentine ko ni Tiyo nangaton-as. Badok. Nangaton-as. Oh, nangaton-as. Katong Oh. Dito. Ato to ipapangita kung kinsa tong naghawid sa mga balak ni Tio Badok des gawas. Ipapangita tong natunas. Naatira si Natunas. Dikit. Naa si Dijikit ka Oh. na. Ato. nangapa ang mga kuko. Ato to ipabalak. Gidigira nila. Naa si Dijikit ka pre. Sige, sige. Sige di ay. May... Okay mo lang to. Amo na to. Okay, salamat. Basta mga wala pa nag-react na mo diha mga kadi, share niyo ato ang live karong gabi una para magdaghan ta. Nya atong oras alas 7:49 na ingko. Okay. Sama sa naandan mo gini. So, pakusgan-kusgan na to itong kwanda natin kay parang kwanta. Ato ihatag din ang atong unang balak. So, siyempre, Unsa may i-background natin ko? ang unang balak karon murag faithful love lang siguro atong ikuan ni. At ipahinugod nato sa atong mga suking tigpaminaw labi na gyud sa mga nag-atang gyud niining maong programa. Unya labi na gyud sa ato ang mga kuan usab Kuya Rumi, ang ato ang mga bag-ong mga ka-viewers atong mga kading bag-o pa sila nakadiscover nga doon na ay mga tagik pa siya og balak sa Ay, next video. Baka yung bus na po din ko, partner po. Baka yung nga, ang balak na, dili lang sa mga karaan. Mga millennials po. Oh, napay lain ana na nga mga kuan, napay lain ana na nga Natunas na ko natunas. natunas to nga kuan. Natulas na. Unya ato po dai ikuan kay basig mo ani turon si Kuya Dods kay Luna po Oo, toy mga wala balak to, si wala Kuya to, wala Dods. So kini ako ang unang balak karong gabi una tiyo, kuan ni siya kay ako mangong nakita tiyo nga katutuang sa nakalabay nga Valentine's bisan pag niabot ang adlaw sa mga kasing-kasing, doon nagyapoy mga kanini abatang relasyon bitaw. Doon nagyapoy relasyon sa atong mga kading dili gyapon malikay nga dunay kasamok bitaw. Oo, kabalo mo kung mo, Oh. kanunay ka na yung relasyon. Kada ba bitaw Kuya Rumi nga atong matawag bitaw nato nga ang relasyon nga murag kanang roller coaster usahay na sa taas, usahay na sa ubos. Then then usahay pud Kuya Rumi Mo mag-away. nang kabuhion. Oo. Munya kani ako ang bala karon ipahinungod na ko ni sa ang uluhan ani siya daw iro og iring nga relasyon. Oh. Daw iro og iring murag kung ikaw Kuya Rumi. Agay, ano man kung may imo po? Kusog man ka mag-iring-iring. Tiyo ba, Dok? Sige, tiyo ba daw kusog mag-iring-iring, ikaw kusog mag-iro-iro. Nya, kabalo sa makina kayo. Balo lang. Di ako ron. So, di na to lang ngayon na Kung partner. pati, unsa may naguluhan sa imong unang bala karon na... Ako ning uluhan sa ako ang unang bala karong gabi una, daw iro og iring nga relasyon. Daw iro o iring ang relasyon ang unang labay sa balak ngayon ko doon sa igor. Sabi na, Tiyo Badok Bunal, Music, Mais. Daw kagahapon pa lang ang atong duha ka relasyon. Na ikaw ug ako nagkuyog ngadto sa baybayon. Gisaw-an ta ang kahayag nga mosalop sa kahaponon. Aron masulo ko ikaw ngadto sa kagabion. Dili kayo ako malimot sa dihang bag-o pa kita naghalad sa atong mga gugma. Nadumpa kauban ang maputing balas sa baybayon. Naghangad sa langit ug nag-ihap sa mga bituon. Nangandoy ug nag-ambahan ni Bathala nga magkauban ka sa dayon. Dili kayo na ko malimot sa dihang kita naghagwaay. Nag-agbay-agbay, nagkuhit-kuhit sa tumang kalipay. Walay bili kung kinsa man ang manaway. Basta matuman lang
ang gugmang tiunay. Nilabay mitunas ang mga katuigan. Duha ka gugma ni Bathala gihiusa sa kapalaran. Kitang duha ang nag-uban sa altar ug sa tiilan. Namaoy mubog ko sa gugma tang giambahan. Daw sangko sa langit ang akong kalipay. Nilanog sa tibuok kalibutan ang akong talidhay. Apan ambot sa silingan kung kita mag-away. Kay sama ka man sa iro, mubanghag murag panuway. Tunay mga panahon nga ako masuko. Ikaw sa daplin dayon og paghiko-hiko. Mangapkap modulog managpo. Kaysa katugnaw mangita sa dakong buho. Wala akong malimot, pinangga sa dagway mo sa una. Nga magtalagak ang laway, nagsudong sa lawas kong hubaga. Apan karon, ikaw muyamid sa bilbil kong pagkadakua. Ambot nga no, daw napulaan naman tingali ka. Apan sa gugma ko, kitang duha dili mulampag sa dayon. Tungod kay ligon pa kini sa tuhod sa liyon. Mga pagsulay nga atong naangkon, dayungan ta kini hangtod sa atong kamatayon. Salamat iyo. Salamat ko doon sa iyo mga ulang dalit na bahala ka sa iyo na. Matingala ko ba ni partner ba? Nindot kayo. Matingala ko rin siya. Patanan pa kayo kitsura. Yung malak, murag Orag gikorentahan na. panahon pang mampor. Matingala ko rin. Di partner, ako ang edad partner, sa dili ka mo tuo, na makita gina sa Facebook. Kung isa tong ganahan mang stalk sa ako ang Facebook, ako natawag ko 1906. Bata pa gani kayo na. Ano na nito may gani nga malak? Sa bata. 1906 ako. Si Kero, may bata. Ako na. Bata pa na kayo, buka ng isa ka mata. Akong edad partner, kung ilang i-stalk sa Facebook, 100 ka pin na ginawang edad. 1906 man ko na tao dito sa Facebook. Di matama. Basta ikaw doon sa'yo mga kade. Wala maayang kablakan. Ayaw mo paguros. Okay na yun. Ato sa basahon ng mga pa-shoutout dire. Okay, bunalit Ini yun. kuman ani si Kuya Romy na po na yun. Matod pa dire. Ming gabi ninyo ikaw Stiyo ba do Kuya Romy? Shoutout na ko tanan taga Plasanan. Boy Wakwak, Merla og Boy Shagop. Yaya Ami Irel og Sinia Bobet Christina. Dodong Patagog na naminaw dire sa ka Boy Wakwak. Salamat po gikan ni Romnick Ferrarin. Okay, shout out sa mga taga-Plasanan, may gabi yung rodya. Ngayon, shout out ni Langga Mika Kalalang Butiok, o Steve Sumantra, o Ibanez Jangs Vergara, Adrias o Jolix. Ikan lipit ka na giya. Shout familiar man ng Balaka Ingkodonsoy. Ikan ni Madam Ivy Vidal. Ngayon, asa naman to? Unsay ingon ni Ma'am Ivy sound familiar ko no. Sound familiar? Basin naka-relate si Ma'am Ivy ato. Kana bitong mga relasyon nga murag daw iro og iring. Pero nagkuan lagi punta kana na ang salot lagi punta sa mga relasyon nga inana Kuya Romy kay inana man gani ilang relasyon apan mo nay nagpalikon sa ila ang duha ka gugma. Nga moabot gid sila sa punto nga maingon ta nga do na gyud forever. Kay bisan pag mura kag iro og iring, mura kag gikamras Kuya Romy o kanang ang himungaan nga wala pa napusan pero nagpadayon lang gyapon ninyong duha ka gugma. Sama ko man sa pamilya mo ko nang na nakarelasyon mo ingana. Kung wala ko nang ingana, dili
dili yun punto nga ligo ng inyong Oo, pamilya. Wala lang. Oh, doon naging panag-away sa tagsa-tagsa nga pamilya. Matod pa ni Kuya Romy nga sa diha sige nagkakugbong line niya dito Imans Sa pero una magpabili man gihapon. Oo. Pag umalang pa ni hapon dito yung dito Manila sa una. Sa Manila. Kaya Tagalog man ta. Oh, sige Tagalog ka sa Tagalog ka kinto. Tagalog. Hindi ko dito mas. Patayin mo ng ilaw. Pag umalang pa ni hapon. Oh, patayin Kung sila. nabagas naman yung plato, hindi ko huwag na yan, bukas na yan. Patayin ng ilaw. Oo, ati to mas, patayin mo ng ilaw. Bakit? Kakainin ko na yan. Basta ako sabi kanon. Ang plato. Abi na ako sudan may kanon. Okay dayon shout out mga idol. Kabalusdos ni ato partner. Kalingawa o Havlis sa night sa tanan Dipolog dapitan mo sa Lagudas o Acopiado family. Po, gikan ni Ili sa Acopiado. May gabi niyo ma'am. Ayan, atong oras alas 7:59 na. Then ang musunod si Kuya Romy. Automatic. Si Kuya Rami mo musunod na nila yun. Si Tio Badok na katong agbalak. Ito lang, si Robert Driver, dapat siya Oo. tayo unaan pero ang naandan man ko, singkot unsoy, mooy number 1 yung pala. Oy, sa di pa day bubalak si Kuya Rami. Ako dahil itimbaya og mayong gabi sa ato ang mga sukitig paminausab dito sa may plasanan. Sila ni Buywakwak dito sa Galili sila ron sa live natin ko. sa mga Pirarin family nila ni Buyet Pirarin dito sa iyang mga pamilya. Then katungkol si partner katutuwa bitong bungoton si bungoton nga walay bungot. Si Boy Bungot. Oh, si Boy Bungot nga walay bungot. Oh, Boy Bungot, Oo. si Awi kunti ba Siya nya si Nanay Nimpa, sila ni Takeshi, sila Oo. ni Jason, sila ni Oo. Paliling. Oh. Sila dito ni Kwan ni Natsumi. Oh, labi nila Mayong sila gabi kanto sila pala si Misto ko. Tuko. Oo, si Mr. Ko dahil. O kato si Secret Boy po, si Secret Boy. Mayong gabi inyo din. Asa pa tong uban na tong ay diri pud sa bakong di ay. Always pud na minaw. Di na to kalimtan ang bakong. Always siguro partner kasunod si mana ado kita Ato na punta dito. kita kabay dito. Mamalay? Ang Iris Oh. Munde. Basin. Hindi, ato Nyam nyam. ato pong awagon dahil ato ang mga suking tigpaminaw nga kung gusto po silang mag-greet diri sa ato ang istasyon ayaw lang mo kaula mga di kay doon naman tayo cellphone number alam ni siya sa tanan open ni siya sa tanan so pwede mo text mo tawag sa 0907 944 5857 0907 944-5857. Aron maibala na to. Sa hotline dire sa tanan ninyong pandiri palangat dire sa Dixpede. Kaya kung doon na po sila yung mga balak, pwede kaya po nila ipadala diri sa ato ang kuan. Lang siya kung uso na po balak ko sa paglingang partner, di ba? Pwede po mo. on the spot, pwede po. Pero mangita sa bicycle. Oo. Dahil katong kung gusto sila mubalak or matawag diri painayan gid lang radio para dili mo feedback. So di na to lang ngayon. Murag nagpanikad naman ikaw ba? Ang balak na si Di ba, Dok? Ikaw may una man Ikaw may mag-iuna, naanda na to. God. Sa may Ikaw may una. ka uluhan na imong balak Kuya Romy. Kani nga kung balak na may uluhan, nagilitilan. Sa may tiilan ana. Giingron ang tila, giingron. O sa may kuan na Kuya Romy. Sakit kay kayo lagi. O sa may uluhan na yung balak. Bana nga marukoy. Badang nga Marokoy. Sa may kuan Kini na masakpa na giniro. Asa say atong i-background na ito. Ikaw ni bala. Um, Ikaw na yung matigo pahaom diya. Di ba, Dok? May bala na ginato ni unsa gid ng mga bana nga mga Oh, Marokoy. ikaw rin, di ba, Dok? Ikaw rin matigo mo remedyo diya. Unsay ikuan na remedios sa mga nindot nga mga music nindot siguro mga loving leers siguro. Loving leers. Marag nindot ang loving leers ana tyo. Ikaw rin Sa magpulaw mga ka remedyo diya. Nada na sa kwan tyo. Loving leers. Wala diya tyo. Nada na sa kwan. Nasa files ko to diya. Kaya kung balak mga gani, kutob ni sa nakatsunin na karong gabi na. Mayong gabi ang nasunan. May gabi usab ni parang bibitortan diya sa may lamate. Labi ni kaya sa may Burgos. Sila ni Novalisa, si Eliza, si John Rex, si Alan, Agaw Alan, tanan-tanan na mga ritada pamili. O diya sa mga pay sinunok, si Nong Berilla Milon, sa tiba pilya niya. Tanan-tanan lang yun, kutom lang yun, asa Abdon lang sipa, sa signal lang mo karong gabi na dili sa DXBD 101.3 FM, The Boys of the Pita. Alright, bunal Kuya Rome. Mahao media. Tago dire. Tago dito.
diri, guho dito. Daw sama sa tipuso nga nagguho-guho sa dakong buho. Mangit-ngit nga buho, diin ikaw miguho. Kaysa kansang o kabuho, singot nagtulo-tulo. Iyaw dong ba? Sige pa daw, kapag dito. Kaysa kaigang o kabuho, singot nagtulo-tulo. Pantay ka. Pantay. Aircon. Daw sama ikaw sa agukoy nga kusog kaayo mangukoy. Murag si Kukoy. Muras ka kay. Murag si Kukoy. Kay minyo kamang dako muray ginakan. Asawa pirming nag-ukoy-ukoy. Sa mga kabuang mong gitago asawa makaluloy. Damaw na diha. Busa asawa, bana mo kanunayng bantaye. Nana po'y masukuan ni Ron. Kay ang silpon nagpungasi sa daghang mga baye. Busaras badok. Sumangil o pamasol dito iyang yate. Apan nagbuntag na di ay og video call sa iyang sugar mom. Bantay na. Ibala na. Manaman mo ba? Sumangil na de. Muna ikaw. Pilihan. Usahay. Mula ka kay kuno. Mama Masahiro. Apan sa chicks, muadto ang dakong tonto. Let's say. Kanahan gayon. Usahay magpasumangil taya og luto. Muaton. Apan si Mang ang kanahan sa lodging mandi ay muadto. Hindi mo magladyo ani dok. Hindi mo magladyo. Tuyog ka tulo. Maong asawa, pagmata sa mga binuang sa imong bana. Nga naman, nawala anak ka. Sumangil pangahoy, pamunglay sa inyong luna. Apan sa laing binuhat, nanguhit di ay og magat. Manilain pa dok. Ni kamang sa hinunganan nga aduna pay bana. Manantimanin niyo. Sama ikaw rin. Salamat kayo sa iyong pagkatagamay nga panahon kayo. Inana na siya partner nga sumangil taya sa swerte. Uy nga naman ko sa pinggan. Sumangil pamunglay dito sa bahon. Sumangil pamunglay dito. Ibaday. Palit to
kasi ba itong bensin? Ah. Dapat ito kasama. Oh, Dapat niya, kalayo ka itong tindahan. like tindahan. 2 kilometro pa. Dapat ito kasi ba itong bensin? Oh. Yan, kumari niya. Kumari dito. Automatic na. Dito ko, di mo na consider. Uban na ko Rome kay matud pa sa imong balak kay uban ko na sumangil pa masol, sumangil atos dagat. Ay, hindi, masok na pagka. Live na kay nakig video call na dito siyang bangka. Mami, Mending! Dayon, tanawa. Tanawa ako kaning, hello mga DJ, ano ba nangyari kay Kuya Rome? Nagbalak. Nagbala. Ay, mayong gabi na ni Kuya Dods. May pag-abot. Oh, May pag-abot, Kuya Kuya Dods. Dods, Kuya Dods. Dayon, shout out tagamay diha Idol B o kinsay magpataod og signal o magpaayo. Signal Sige. satellite installment. Sige ko Okay, may na. paglili diha. Dayon, salamat kayo Idol. Signal satellite installment ra nagakuan sa iya. Kung may gabi yung sa dito sa may Burgos sa Tiyabadong bang Ang ibong gi-restaurant chicks ganyan ba? Isa to si? Si. Sa Adirus. No, sa mo. Oy. ako sa dito ba? Si Ako siyal. si Kumina Pro Dress. Ako siyal dito sa Burgos. Dikanta ganyan, dikanta. Ako may kay tingog. Siguro sa Pamilya Dress. Sagarya ba apelyido? Sagarya apelyido to? Dili. Ay kung gusto siya ma-shout out Kuya Rome, pwede po siya mo text diri sa atong text line 0907 944-5857. May gabi mo dia siyal 0907-944-5857. Okay, dayon. Kaihi si Y Forever GC o kinatawa ninyo. Pero bunog pod ko kay sige pod sa mani panagpi. Bunog si panagpi. Dayon, bye shout out to Ilumbaring family sa Buan Panas og sa ako Yuan birthday ganiha. Gabi naman karon happy Happy Tata Nestor Ilumbaring. Okay. Happy birthday gikan ni amigo Josar Ilumbaring. Okay, may paglili mo dabay. Shout out sa mga taga Panas og happy birthday ni Tata Nestor Ilumbaring diyan sa may Panas. Kumain ba si Kuya Romy ng nam? Okay, Wala kanimang ko Flora. kung kain. Kaya nga, ganito, pero talaga ganito talaga ako. Kahit kumakain ako at hindi pa ako kumakain, ganito talaga. Dahil talaga nakita niyo talaga sa live ni Kuya Rome, talaga isa na talaga ang ilong ko. Dayon, pabalaka si Barok og KitKat og Tuwa, para tuwa sa na. balo og mangkay. Tuwa Og na. ibiyaan og bana dalaga buros by way Terso. papa. Si Terso. By there, sir. Dayon, good evening ninyo DJ pa balako nako si Tio Barok og Paro-Paro-G. Paro-Paro-G ko no. Nya shout out Nanay Konsisa diha sa may sa Gayanon, may gabi na sa mga silingan ni DJ City Pie. Sabi sa kaya May nun, good gabi evening. Di sa mga sa atong mga ang partner na ba dito ba, Dok? Si DJ City Bay. Aral ba DJ City Bay diyan sa gawas? Iyarang mister kasi Boss Legion. O sa ilang mga anak. O sa pro pagkatbatan usab ka Madam Kristen Reyes. Labi na yun ka nga Carlo Darisay. O sa tarang silingan nila diyan. Good evening yung tanan. Sa may bakong usab. Sa kabatan mo. Shout out sa mga taga-Bakong. Yang atong oras dire Sige, kaya sige, ron alas Lagi. 8. Bunal eh. Di ba, Dok? Bunal. Okay, at sa tubagon ning atong caller. Sige. Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Network ko anto. Murag na something wrong. Basta katoo sila nga makikiko kayo ba? Dili. Okay, ako ang termino ron. Okay, ako ang termino dayon niya ang nagsagi sa gulanon man si gulanon. Tara. Gibalikan ta. No. Okay, hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Hello. Ay, putal-putal man imong signal diya, ma'am. Pangita og signal. Putal-putal imong signal, hindi kita maintindihan masyado. Saan ka ba nakalagay ngayon? Gabi. Nandito ako sa ilalim ng isa. Ay, tumubag siya. Tumubag kasi nakadungog. Tumubag siya ng Tagalog. Kasi nakadungog. Kasi alam niya, nakadungog siya. Sige. Mag-istorya na tayo, mag-istorya na tayo na mag-usap. Mag-istoryahan na nga Sige, mag-usap. padayon. Hi, ni mo dito, Doy. Oy, thank you. Hi. Paakon be. Sige dayon. Tut. Yuhu. Hey, where are you? Hello.
Murag problema gini sa signal siguro. Wala ilang signal. Wala yung signal. Pangitag signal nga kanang tarong diha dai Kat para sa lubi. magkaintindihan. Parang may pag-usap na to. Kat sa Say lubi. usap god. Tungkol. Pag unsa man ni imong gihatain ko, sa man ni nahugmil nga pagbati. Mao na ba ni siya ko? Mao na siya. Lagi mo ang gi-request mo na. Gi-request man ako dai. Gi-request na kung man ko sa Valentine's kinahanglan ko nung bubala ko si Tio Badok. Okay, manghaba ka ng kaugnan. Kasi mga hapa ko, kusog-kusog dito kuan, kusog-kusog nga Bagyo. Dampas. Bagyo. Pagkawa na to, pagka-15 magugudampas ka. Bagyong Baldo. Dayon, good evening sa tanan gikan ni Inday Sal Mayula kag Bubanwa. May gabi ida, good evening man mo madam. Parang I think si Ma'am from Ilaya. Dayon, good evening ninyo tanan gikan ni Iris Limondihar. Diha sa may Bakong, shout out sa mga taga Bakong tanan. Lagi mo man ang pangasaw na. Dili eh. Ay, ito. Si Kwanto si Arlene. Pwede ito. Katong kulo kadidang ni Tio dito si Ma'am Arlene. Mama ito. Hinayar, dili makadungog Good silingan. evening. Basin makadungog ang Sa silingan. mga kulokadidang ni Tio Badok. Nahagmil nga mga pagbati. Request ba natin? Request. Kung kabayi pa ko Tio Badok, para video kita na. Dahil nasa ito yung magrani ko, pitpulab lang ikaw. Sige, bahala Lagi, ka Tio. buna rin. Okay, di nato lang kayo na to na pong ihatag ni Tio Badok Sa kasi balak na ni po balak. Tio Badok, karong gabi na. Nahagmil nga Nahagmil. sa kinabuhi naghagway. Sa walay tino nga padulngan kita nagkuptanay. Nga daw sama sa mga gapnod nagpatianod sa bulog sa kalipay. Kalipay nga hilabihan ngatong gisawan. Nahanaw sa kalit og dili na hikitan. Duga sa himaya gititi sa lampingasan. Nga maoy misupsop og nitulisok sa akong pagkakanahan. Nisiak na usab ang banag-banag sa laing kabuntagon. Ako nahigmata sa sayop nga tentasyon. Wala mapugni ang akong kaugalingon. Nahagmil na payhag ang mga atabil og tabon. Nihangad sa langit og nangalyopon. Ibathala miluhod og miduko. Nisaad nga dili na usbon ang tiradang baliko. Bahala nagtaplakan og yak-an ni anang baho-baho. Maong dodong og inday. Ayaw gayod og padala. Sa mga mainit nga hapyod nga mga tirada. Pugngan ang kaugalingon ilayo sa tentasyon. Aron hayag raon niya ang atong kaugmaon. Okay, salamat kayo Tio Badok sa imo ang unang Kalit gini balak. wag na practice ko. Wala na practice. Wala na Wala na on the spot kay request bagud Tio. request man gid. Request bagud po sa ato ang mga suking Og si Kuya Ray may nagdala dire mag-practice po ta kuan eh. Ya, may gabi day ni Tatay kuan ni Kuya Dudes day. Si Kuya Dots may pagabot Okay, pero maayong gabi po sa tanang tigpaminaw. may gani nakaabot ka karon Kuya Dots. Okay, nakadungog man ko sa kinunin ko doon so nga basig mo anhito si Kuya Dud. Nya nagigdahigda unta ko pero murag nahagit na lang ko nga pag-ari kay murag wala man po'y mo balang sa naayon.
Ya daw murag kuan siguro tay murag imo ang kagabion murag giguyod sa huyuhoy sa mabugnaw kagabion aron pag hiabot diri sa ato ang nahimutangan aron nga pagbalak sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga suking tigpaminaw. Ako gipaminaw ang panahon, ug dili ba mo ulan. Apan sa akong paniid ingon og sa makaya raman pag-ari kay 10 minutes raman pud ang dagan sa akong kabayo. Oo. Kusog-kusog budagan ang raptor po nito. Kusog, Kay kusog, og dili galing na nakuha niya og 10 minutes, ako mobalik na lang. Mubalik na lang sa agi. O mobalik na lang ko sa agi kay murag dili kaya di. Pero nindot na nga kuan service ni Kuya Dons Tio kay kuan DT. Oh, DT. Exercise. Dala exercise, DT. Kanang nga kung saligan na doha ra gyud ka piston ring. Do ka piston ring. Ug madaot ako sa piston ring ana. Delikado. O delikado o Ang arthritis ba ako sa ang tambal ana tay kuan raman Paicos. Paicos So, Maliti. Paicos. Naaman ta diri pud available man ta diri sa stasyon. Paicos. Plaza na lang. Oh, ang delikado lang matagak ang isa ka itlog. Wala ko na ang saligan kanang doha ka piston ring. Basta liko na siya. Di lang mahulbot ang kinadako ang bearing tiyo. Maabot ra gud si Kuya Dons diri sa istasyon. Kana may kuya og mahulbot gyud ang biri. Yeah, sa mga bag-o na to nga mga kadi nga bag-o nga nagsunod nining maong programa ato din kauban si Kuya Dons dili lang kay ingon nga kuan siya kana na ang natawo ni siya sa 14 purgatin. Kay si Kuya Dons mo gini pinaka batan-o na mo diri usab diri sa DXPD. Pero gipaning kamutang ginako nga ako magmadasigon Oo. bisan o wala na nagmahal na akong kalibutanon pero akong pakigbisugan gyud nga ako malingaw ko pinaagi mo na aning mga kalingawanan nga madasig ko. Mo nang alang atong mga balo, mga dalaga, mga single mom diha bisag si Kuya Dons dunay mga pangidaron nga murag 40 na siya kapin tiyo pero ang ingon pa niya matud pa niya kaniya nga ang iyang tuhod apiki gyud to na iyang tuhod pero iyang tahod baskog iyang tahod murag si Brother Ninja ba Bahalag na kanang luloy na ang tuhod basta ang tahod steady steady ang tahod ang biring permanente. Ang piston ring ba permanente aron makaabot ra gid diri sa makaabot ra sa istasyon wala gid na ginauman nga ligunon ra gid na siya. Dayon ay gatik diri. Wow ka maayo di ay nga mobalak sa 3 ka mga idol DJ sa di 101 dapitan good eves ninyong tanan diha nanay nanay sa pagatpatan ni kay maayong gabi nanay kinsa man si nanay Konsisa. si nanay Konsisa maayong gabi ni mo diha nay kauban pud ni tatay diha always niya ka-smile si nanay Konsisa diha sa may pagatpatan silingan ni sila ni Christine Reyes Galikod na sila galikod ra. Gagaw na si Konsisa. Oo nakahinumdum na ko kay inahan mga dilasir na. Oo matud pa ni kuan si nanay din nakahinumdum na ko kay parinter kay Kuya Dons Yan ko anis tangki. Stangki Si kaya nagdugo na po na sila dito ni Ma'am Sweetie Pie sila dito Nagkagapo man mo tanan diha ay gikan ni Ma'am nadungagan ang among mga gwapo diri nga kauban Dods. na si Kuya Dons diri andam ni siya musagakay o mo sapnay sa inyo ang mga gugmang tamay si Kuya Dons na siya matod pa ni sa balak nga kasi una ka ganina nga ayaw lang kaguol kay niya ay mutambal sa inyo. Dunay mo tambal. Ay kanunay sa inyo mga kasuban. Dunay andam og tagana. Nay musap na sa inyong mga bitay. Sa mga nagbitay. Bisan pag ang inyo ang mga nagbitay nga nangalagnay na apan andam gyapon si Kuya Dons iki Tatay Dons nga musagakay. Bahala nagmag-ambilay ni anang baho-baho apan dako. Unsa may kauluan ani ang balak tay Kuya Dods? Kuan kanang ngit-ngit nga agianan. Ngit-ngit nga agianan. Unsa may atong ikuan na ko background nito. Nindot na siguro sa Faithful Love siguro nang ngit-ngit nga agianan. Kay karon gud murag dulo maruntay. Murag kuan jud kusog-kusog ka ba ang kuan? Murag atong ikuan nga may ang mind.
O, dayon, na-desire kang balag tayo. Asa man ni may pahinungod na mo ang balag ron tayo? Ako ning pahinungod sa talag sana ko nga makita diha sa pagatatan nila ni Agaw Corincio. O gingon man ni konsisa diha no. May gabi na lang ninyo dinha sa inyong pagpaminaw. Ingon man diri sa San Pedro ni Brad Cupilo Bagon. Maayong pagpaminaw. O gutom na lang sa maabot ning Sibianan sa mong istasyon. O, dayon, di na to dugay na ko ato na butangan kay arag nagpanikad na si Kuya Dodge. Okay, dawato na to og atong ihatag si Kuya Dods alang sa iya nga balak nga naguluhan. Ngit-ngit nga agian. alagianan. Pagkapait palandungon sa salang sulundon. Nakita na ulipon puno sa kasakit. Pagtingit taliwala sa ngit-ngit. Mga banag-banag ug kahayag sa dagom na payhat. Kay sa langit nisinggit sa tumang kasakit. Dalan nga mangit-ngit nga tunok sa sampinit. Nga maoy sa limbong sa yamog nga kabuntagon. Kasing-kasing nagmasulubon og naghilak. Kaysa sala man naglunang og may tumpawa. Mga pagmahay og kaguol ni Bathala ituon. Kay siya man ang kinabuhi sa mitunol. Sa dughan sa kaniya kita may pagduol. Ug ubanan ta sa timus nga pagbaso. Kay sa Dios man maluluyon, kita man unya iyang pasaylo. Dunay mga panahon nga ako mawad-an na sa paglaom. Nga makabot pa ba kaha ang kalipay nga gihandom. Aron kining kasing-kasing nagbangutan matambalan. Makabot na unta ang tumang kahupayan nga dugay kunang giambahan. Dunay mga panahon nga gusto kong tultulon kinabuhi sa dulon. Aron unta akong pagatakupan o pagapapaon ang salang sulundon na akong naangkot. Apan salamat sa banag-banag nga kanako nipahiyog. Kay sa unahan man di ay ang kahayag naghulat sa hilong. Busa pagahuptan ta og pagasakyan ang mga saad ni Bathala. Nga ang kasakit og pag-antos mga wala. Kaysa mga bukton niya kita pagasapnayon o maangkon ta ang kalipayng dayon. Okay,
salamat kayo Kuya Dod sa imong balak. Unang balak ni Kuya Dod sa karong mga gabi unang ngit-ngit nga alagianan. Hindi kita mapawalang paglaom. Kaya nga to ang kangit-ngit sa ato ang alagianan karon doon na rin gighapoy nagpaabot nga banag-banag sa unahan. Mao na nga bisan pa man sa ato ang mga problema, doon na tayo mga gipang dala-dala nga problema. Ato lang yung gihangad sa ato ang labang makagagahon. Kaya siya lang yun ang maghahatag og kadan-ag sa ato ang mga mangit-ngit nga gipang agian karon. Ang ato lang Diyos nga makagagaho. Tinuori ka na kada. Salamat kayo sa unang balak dahil ni Kuya Dodge. Dayon apa ni siya nagbalak. Aling balak si Kuya Dod. Si paning ko murag padlag-balak si Romnick. Oh, si Romnick. Doon na po'y balak ni Kuan ni Kuya Romnick Ferrarin, tiyo. Ato na pwedeng basahon na yun, tiyo. At saan ito ba ko ng color ko? Oo, sige. Okay, hello, mayang gabi network Hello. yun ulay ko Hello, good evening. nawalain ko. Okay, nawala. Wala na po, nurag signal lagi siguro, kapig ka signal ron. Yung signal sa ato ang smart globe siguro karon nga gabi na. So, pasensya gid kay mga kadiha nga magwala-wala ang kuan nato ang reception sa ato ang tawag. Kay agi na gid na si wala kitay salaan na tiyo kanang Ilaha yung sala na gid ni sa kwan sala na gid sa signal. So, pasalamatan gid nato atong mga sukitig paminaw nga bisan pa man sa ato ang kuan karon kahinay sa atong signal apan naargyap sila nagsuporta. So, basta maghiskot gani ka ng wala-wala ba? Kay numdum ko sa istorya ni Ingkudunsoy. Murag ug manikit ka. Murag ug kumikit ka nga. Wala-wala po, Wala-wala. Magwala-wala. Sa ato pa, nalayso na to Oo. kayo, wala pa na forever. Walay forever. Wala Walay forever kay Kuan man na, permanente. permente ba? Nya kanang wala-wala palong-palong mura mag saniko na tay. Murag sa sanito. Tay, Murag muduyog dahil pong gugman ni Oo. Kit. tay pagbantay rin gawas mo tay bisag mo lago po yung tangko. Narapas gid ka tatay. Inig mo buto yung tagkogo pa. Wala di ka pagkalimutan ko istorya ng Ingkudunsoy. Pareha gid ang gugman Kit. Wala-wala. Wala. Una shout out tayo ni Ma'am MJ. Pwede mo request kanta DJ I Will Always Love You by Kenny Roger. Thank you DJ. Ugmang adlaw request na ninyo ugma. Ugma pa ni siya kay karon Oo. tabalak ron. Ugmang adlaw i-request na ninyo kay doon naman tay kantahan sa Diwan Uwan ugmang adlaw. So ugma nang inyong mga request nga mga kanta. Okay, dayon bravo Manoy Dodds nakauha di ay nimo nakauha mga balak sa mga ginikanan. Salamat sa pahinungod nimo dire si Mari Fower sa Diwan Uwan. More power. Okay, More power. program dapitan. Okay, thank you kayo. Nanay konsisa siguro. Sa konsisa ni wala kay masabtin ako nay pero gisabot gid nay. Sa lapit. Dayon Ang imo anti-host tiyo dal ay mo anti-host. nalinta naman nabuslot man tayo sa kamatagon. Sa sunod dal agi mo anti-host. Nya bilib ta ni Kuya Dudes kay way anti-host. Klaro man gid yan. Oh, klaro. Ana siguro na siya panilip. Dili mo balak ra ko niya sa sunod og na man sa do na balak dahil nga bakit sa akong gipangandoy ang jutay kahayag sa nini ko. Sige. Unya dapit ka nang dayon na nang manamilit ba tiyo? Padugon na manamilit kaya itong oras is alas 8:30 na siguro kapin. Dayon hi mga DJ, happy 18th birthday to John Rix from Inday. Isa pa si Inday. Si Inday Hamarulin. Si Ma'am Inday. So happy birthday. 18th birthday to John Rex Ritada from Burgos. Inday Marimar. Oo. Nya salamat kayo nila dito nga ilagitang gikwantyo, ilagitang gipangga. Always kita nilang gipangga dito sa may Burgos. Thank you kayo. Kaya kung balak ko makahupay di po na sa. Makahupay kita. Ulbag kasing-kasing. Oo. Pero kung doon na po kay mga pass siguro tay makatandog pod. Usahay matandog ka, usahay pod mahupay. So depende na lang dayon sa ila tay kung unsaon nila pag-handle sa ilang kaugalingon siguro. Nganana, depende na sa tao nga inayanaya lang inyang kag-ul bitaw. Nganana ba. Kita ra may nagdala sa ato pan. Labi na ang kasing-kasing nato may mabulaan kita ra makahupayan. Kita ra kay makahupay tay. Nya mutuo ba ka nang giingon nila tay nga halimbawa karon nasakitan ka sa usa ka babae. Nya na may giingon ko na kong amigo nga kung nasakitan ka sa babae, tambal na babae ra po tinuod na ta. Noon
ang akong na-experience na kanang kung meron kong masakit kayo na. Oh, sakit. Ang first love, first love. First love. Kanang first love ni Gerday. Dili gyud kami dili mo kita ang tao nga. Oo. Unang higugma di Oo. ba? Tinuod ni Tapos Gerday. kung mawala na siya nimo tay, pagka mawala na siya nimo, Wala na po to. Ang ikaduha, Ikaduha. may puruhan pang magkadayon mo. ah, Pero ang first love, dili. Imposible. Imposible nga Imposible makadayon makadayon. mo ang first love yun. Kaya akong nagian po na sa uban yun nga. Wala pa kasubog na ikog mana, ginunang kog mana. ako tay mo kuan mapukutay, mutuo po ko nang gingon lang nga first love never die. Kay katong ako ang first love sa una tay. Buhit mangyapon siya karon. Mangyapon siya namatay. Wala sa po mo kay. First love never die. Nagyapon siya karon tay. Ug dili to nimo bunalan. Dire kanon to kamuting kahoy nga karang uli. Ang basin po, do pakano uli nga kamuting kahoy, Dili siya mo kaon bunalan at. Pagkasi awa. Kasi Ay diri ni Conteo, dunay Balag. message diri ni gikan ni Sir Romnick Ferrarin. Oo. Matud pa niya diri tiyo, maayong gabi sa tanan-tanan nga naminaw og labi na ni Papa Danilo Daginutas Ferrarin og Mama Bonita Humuwad Ferrarin og ni Mama Minya Manugas ug sa iyang anak nga gwapa si Ate Jurali og sa tanan nga naminaw og wala ni minaw og nagpapungol-pungol lang. Magpabalak na pud ko, magpabalak na pud ko. Kay dugay nakong wala wala Nagpadalag. nagpadalag mga balak nga pinutpot nga wala tumong o walay hinungdan puro title. Dili man gud nindot pagod mo tagi kog balak si Sir Romnick Ferrarin. Taman man ang naguluhan sa iyang balak ko tiyo. Langaw nga nagpatong sa simod sa kabaw. Muna iyang balak tiyo. Ato ning pangitaan og kanang faithful love tiyo. Kaning ang balak karong gabi una nga naguluhan og langaw nga nagpatong sa simod sa kabaw. Unal tiyo. Okay. Paktason ko ang kangit-ngit sa kabuntagan. Nga naglugitom sa kangit-ngit sa kaanyag sa imong hulagwan. Nagbukay sa suba nga malah nga wala na'y pagkaugan. Ang imong kaputi sama sa kaputi sa pinuti sa akong apuhan nga dugay ng nadugta. Nganuman nga imong nawong kung makakita ko nimo muraman ko kabuhion. Makagutom, makauhaw, makakulba. Sama sa kabayo nga nagpanipa. Kung pampandong kan ako tanang pagbati sa akong kinabuhi magpabiti. Kauhaw, kakulba, kakuyaw, kagutom, kaluod. Karon nga naning kamot ko, nga makapot ko. Makapot ko ang imong katahom ug kaanyag. Sama ko sa agay-ay nga nagkutkot sa kahoy nga tugas. Nawala ko sayod kung kanus makalusot sa akong paningkamot nga dili ako makabot. Mutawag na lang ko ni Bathala basin iya akong ginahan. Sama sa lunhaw nga nagpatong sa simon sa kama. Nga mauna to, salamat idol sa paspas na great nako. Si Dodong Ronald, Bubit, Buboy, Dodoy, Ronel nga naa sa Cavite o Papa Idot, Mama Kunseng. On the spot nga balak ni Sir Ferrarin. Pag concert ka na ang ugma magtagik na kagbalak hantod nga maabtan og Sabado sa taas-taas na yung balak. Balik isa ka semanang balak. Sa kasimana. Kay mas nindot pa na magtagi kag balak tiyo ka nang gikan ka Lunes, Martes, Miyerkules. Nindot ka magbalak. Pero makahimo lang ka og balak
basta mingaw ang imo ang palibot. Pero kung saba ang imong palibot, murag lisod kay ka makahimo balak tay. Madisturbo man ka o. Madisturbo man ka. Mo nang ako ang ihangyo at tutuang gusto pong mo tampo sa ilang mga balak, pwede man mong mutago katos baliti. Ang problema, huwag mo himuyagan, Ingo. Ha? Di, manabi na ka dito. Mananghid na ka dito sa tag-iyas baliti nga in taon patagi ka sa big balak diri kay kamo silingan dito kusog kay ilang bidyukihan. Dili may makatagi kung balak. Din ating oras alas 8:39 na. Awa sa gabi ulit. Ato na pong pasulog balik si Kuya Romy dire. Dayon na mubalik ulit sa tayo siya nabitin ko. Siya itong pang-finalin ko siguro. Atong papalikod si Kuya Roby og si Ate Toy Mats kay duna sila tubag-tubag Okay. mga kadi. So atong pabalakon si Kuya Roby og si Ate Toy Mats asa naman to? Asa naman to mga singkuhan? Ay 0907944587 mga kadaboy. Sa lahat sa mga gustong matawag, gustong mo kriton na may gabi sa ko mga kasilinganan horot. Kaya sa mga Barangay Antipolo niya. Shout out sa atong 500 nga viewers. At sa 2100 nga mga nag-like o nag-heart. Thank you kayo diha mga kadaboys. Sa mga wala pa gid naka-share, share na gid na diha mga kadaboys para nga daghantang magsaba-saba sa live. Nya may gabi ni Selski diha sa may Lumanaw. Shout out sa mga taga Lumanaw, may gabi inyong horot. O nya may gabi day nila ni Sweetie Pie diyan sa gawas kitang yung kauban diyo. Si Umod, okay, may gabi diha. Oo, may gabi diya. Karon pa to nako gigama perti na kong dali-dali para makaapas mawalagi gidali-dali ni Sir Romanic ang iyang balak. Kunya may gabi din Commander quick nga always kini siyang nagapaminaw tiyo sa ato. Nabay gipadla si Commander nga balakin ko. Murag wala ko'y update diri sa ako ang konti kay karon pa ko naka-open sa ako ang cellphone so murag wala gid siguro. Wala siguro karong adlaw. Ayun si Kuya Romig, si Tito Imats, pasok na mga kuan. So before pa mo balak si Kuya Romeo at Tito Imats diyo para makaready gid sila mohatag sa akong unang Lain na po lain. Oo. Lain na usab nga balak karong gabi una. Kay karong gabi una bugnaw man ang panahon. Bugnaw gid ko. So makahuna-huna gitong atong mga suking tigpaminaw karon nga moinom sa tuba. Oh, painit ba? Kaya kulapo ko kay init man tuba bugnaw man. Pwede po kulapo tiyo pero kasagaran gid basta ting tugnaw tiyo. Nangita gid silang painit. Munang kani ako ang bala karon, giuluhan gid siya tiyo og timba ug galon sa paghigugma. Timba ug galon sa paghigugma kani kunan og kuan tiyo kanang loving layers siguro tiyo nindot tong loving layers. Kanya kani kung loving layers tiyo usap ni siya sa paborito ni Tatay Primitibo andag dito sa may buwaan. Na naman sila na. Ato ning ihatag karon na ihatag na to tiyo before sila mo kuan mo hunat sa ila nga balak. Sige, pag-practice mo da kay napay mo ba timba ug galon sa paghigugma. O inday kong pinalangga. Ikaw ang gitagana nga rikanako ni Bathala. Usa panggaon ko ikaw sama sa galon sa tuba. Gasudlan sa himaya o hugasan pagkaugma. Aron sa kaanyag ikaw magpabilin nga timos ug dili mutikba. Ang akong timba ang atong duha ka relasyon. O magatakos sa dugo sa katamis sa atong pundasyon. Pagapunon ko ang imong galon sa kalipay. O pagabuskon ko ikaw sa tubang pagtalinhay. Moabot man ang panahon nga mabuslot ang imong mga galon. Apan ania ako andam ug tagana nga ikaw akong pagahigugmaon. Magatapak ug magap sa pupo sa nag-agas-agas nga mga luha. Pagahupayon ko ikaw ug dalhon ngadto sa himaya. Dili man nato maangkon ang tanang bahandik diri sa yuta. Aman ang gugmatan matuod.
magpadayon sa pagmaya. Kay walay laing bahandi ning kalibutan nga makalabaw sa atong batya. Kay sa dughan ko, ikaw ang nag-inusarang bahandi ug mutya. Wala man kitay kahom para pugngan ang pagtuyok sa kalibutan. Wala man kitay kahom para hawiran ang atong kapalaran. Apan sa gugmatang duha nga atong nahuptan, igo na kanang kalipay nga naangkon ug gisawan. Daghang salamat yo. O daghang salamat usab sa atong mga suking tigpaminaw. Ya, stay tuned mga kadikay, ang musunod nga mobalak na gyud si Ate Toy Mats o si Kuya Ruby. Sabi ato ikaw na yung bagi ko kaning Faithful Love lang ikaw. Faithful Love ng ilang duha tiyo kay kuan man ni kanang mo kun idol nila ng Faithful Love tiyo. Ya, ato na day pasudlon karon si Okay. Ate Toy Mats. Atong pasudlon ag mga kuan. Lang to istorya. Aging ato oras mga ka-boys, alas 8:45 na sa kagabian. Na mayon lang pagpanihapon no sa mga nanihapon nagikaroon mga orasahan. Na sa mga nagtambid-tambid na. Mayong gabi na sa rano nya mayo pagikay-hikay sa mga naghikay pag yon. Okay, asa kanis lagikan na asa kanis lagikan nga naghikay pamanhang tod karon. Mayong gabi lang sa mga naghikay. Mayong gabi. Shout out sa mga taga Tipsong guys, sa mga kagandahan family da ni Chill. Okay, shout out ni Chill kagandahan da sa may Tipsong. Mayong gabi, mabugnaw nga kagabion kanatong tanan mga ka-boys. Okay, shout out sa 600 nga viewers. Sa 2200 nga nag-like o nag-heart. Anya shout out ni Kuya Dens diha sa may Diwaan. May gabi na Kuya Dens. Ayong pagpaminaw ni Kuya Dens. Asa naman si Kuya Romeg, si Titoy Mats dayon, mosunod si Kwan, si KitKat dayon. Ato pong pabalakon si DJ KitKat. Kay napo to ga-request niya dire. So pagandam-andam dia partner. Pagandam-andam sa imuhang maanindot nga balak diha. Kay magmahay ani. Ay 0907-944-5857 mga ka-boys. Alang sa mga gustong mo great honor ha nya pangita lang mo signal mga ka-boys. Kay aron na maayo gid natong pagtabi-tabi. Kay naon sa ba ni atong signal nga perting hinaya no ga kamang ang signal. Signal sa smart murag medyo kuan-kuan gid siya. Medyo nag-aliid. Shout out ni shout out ni Bansky diya sa may lamatikog ni Tatay Baby Turtal. Maayong gabi inyong horot diha. Asa naman ni sila? Hali na mo dire in taon. Asa naman si Titoy Mats ug si Kuya Rome. Where na you? Maayong gabi usab da sa may po Crystal Park dai ni Madam RC Oyos. Maayong gabi dia Madam. Kumusta mo naman ni si Madam? Dayon na DJ now pa jud ko naka-open sa live gikan ni Bibian Ampong. Okay, maayong gabi ni mo dia Madam Bibian. Na diha sa may kanim Sibutan. Thank you kay diha. Shout out ni Ma'am Bibian. Good evening nimo DJ Badog. Okay, good evening po nimo da Ma'am Bibian. Kumusta ba imong mabugnaw kagabion da Ma'am Bibian? Bisa gagakos-gakos na ni siya ba? Gagakos-gakos na ni si Ma'am Bibian. Sa iyang partner.
sa kani. Dayon, pa-shout out ko sa Pulo, sa Adrias family and Nature family. Thanks, gikan ni Mayit Akailar. Mayang gabi sa mga taga-Putol, mayang gabi dira. Og sunod Sabado na akong balak DJ kay di ako duty sa Rizal. Okay, gikan ni Ma'am Vivian. Okay, ikaw rin mantigo Ma'am Vivian basta kay andam ra medre mo kuan. Basta na imo balak lagi automatic din na Ma'am Vivian. Paggamao daghang kay balak Ma'am Vivian. Paggamao daghang kay balak gutom naman kuan imong sulapid man. Ala, shout sa 49 na. Tayo, nasa naman to si Kuya Romy ay. Mayang gabi, ilis na lang nasa gawas. Mayang gabi, yung hurot niya, mayong pamina. Bugnaw yun, no? Medyo tugnaw yun mga ka-boys. Nindot gitong na yung mga partner ron. No, nindot gitong na yung mga partner kay na ay mga kulokadidang ba. Gansi kita aning walay mga kulokadidang Ma'am Vivian. Si Madam Vivian na ampong Homi Radyo. Mayang gabi ini mo diha. Pa-shout out ko DJ sa akong mahal Mr. Lolito Mihos. Mayong naglili ba si karon Ma'am Vivian no, sa imong special someone. Si Mr. Lolito Mihos. Asa man dapit sa Rizal ni nagatrabaho dai si Ma'am Vivian. Kaya shout out sa mga taga Adantipinyan. Mayang gabi inyong hurot diha, mayong pagpaminaw. Alas 8:51 na. Dayon shout out sa mga taga San Pedro. Gaya nga mo sa may Purok Naga, mayang gabi inyo diha. Mga taga Pantalan, shout out ning horot. Dayon wala pa di ay ka manihapon DJ na wa pa gitaon. Unsa man na? Anong nangyari? Mayang gabi ninyo dati. Ay, gabi ko diha. Anong nangyari na? Mayang gabi dati Toy Mats. Dayon disir mo balak kana igret sa imong ikulokali lang Toy Mats. Dali ko lang kanila ni. Basin ba butugan na siya. Ano ni ito? Ay. Di ko. Wala itong, di may balak ito ba dok? Ang among diskutan na ni, usan kasi ko lang kanila ni Uday. Mas ko pare baby raman. Ay. Na, bisa gabi may mauli bre to. Sa magkaroon ng lubot. Yot. Magkaroon ng lubot. Jok. Ingani may mga kadiha, ingani may sa DXBD ha. Ingani may kawaw, ingani sila pa kami dire sa DXBD mga kade. Para nang among pagkondire entertainment me o sila pa jazz apa. Dayon sa may gauluhan na yung balak mga kuan mag-uyab ba. Day matoy. Si title yung kan si title. Day matoy. Dong kokoy. Kani ba si ko dun soy ba? Iko dun soy. Dayon. Partner. Di na to dugayon ni. Muramag matay muramag. Pero may di na to dugayon ni. Personal pa na. Dili mo greet pa si. Sige Titoy Mat sige. Ato na nang gikutan ni si. Mo greet pa ka matoy. Muglit ko ni Tatay Praxidis, Ritada sa Burgos, si Ya Pilipa, si Alan, si John Rex, si Nova, si Alaysa, o sa Tagalamatik, si Banske, si Ate Mags, si Rubilen, si Ronilyn, si Jinilyn, Rowel Aya. si Ruel, si Aya, si Mr. J. Mr. J, si Ate Isay, si Liling. O sa mitala Si sa mga Adrian. sinusab kang aming pirarin o ka man na bibi pirarin. Dayon, si kumpare Bibi na ito. Oh. Nato di kali. Balik naman mo nag... Sos, ginoo ko lang. Parang masamok rinig ulit. Hindi mo na pa. Ay.
Ay, ambot. Way laing ka pasanginan ni si Inko doon sir Ramangga. Si Boy Sagog, si Partner, Boy ikaw doon Wakwa. sir, ikaw maglalis mo ito yung masanay ko lang. Partner, ikaw doon sir, ikaw doon ma, pasanginan ng tanan. Si Manay Ami, si Manay Merla, si Kuan, si tanan na lang mga taga-plasanan. Tanan-tanan na lang yun. Ah, Tanan-tanan na lang yun sa nakatune-in sa DXBD 101.3 FM Daboy sa Prapitan. Ano lang yun. Tanan-tanan na yun para may mahay. Dayon, mabanti na ta. Abante ta. Okay. Toy, dong kokoy. Ikaw ba ito doon sa'yo ba? Kaya kinigil. Pagkaanugon gayod sa mga panahon nga nilabay. Ang mga pangandoy sa kinabuhi ug mga pangindahay, puno sa kasakit ug mga pagmahay, pirmi lang naglagubo ang atong panimalay. Pagkagwapa gayon sa akong pinalangga. Purya bulag. Di lang mo. Labi na magpaka mga nang mga ay sulay. Magpataka na lang og yawit nga pataka. Murag himungaan nga nakulangan sa iyang mga tula. Nga nagpagutbot unsa man di ay matoy ang imong huna-huna. Ayo ako na niya. Yan ako po naman niya. Nga nagbagot-bot ni anang imong mga pula palangga nga baba. Daw nakulangan kaman sa pag-inom sa tuba. Lapit ko yung inog tubaan eh, paring bibito ka. Panta mo ba? Wala ka may hunong sa ako og Wala na ako nakagusto sa imong gipakita. Pirming magtagay bisan aslom ka ng tuba. Talagsa na lang maligo, nanimaho ng suka. Paglumos, nangadto og ambak na sa sapa. Sobra na po na. Wala na ako. Ang kanang kasaba nga mo nga rin kanako. Apan ang gugma ko kanimo magpabilin sa tino. Ikaw lang ang Ikaw lang ang babae nga gihalaran sa gugma kong baho. Litukar na pod
ang imong pagkabulero? Lakaw ngadto panghugas nas mga plato. Iapil raw niya ng imo. Apila na lang ang atong mga kaldero. Nga sasama sa daghang puno kaayog nga Pasensya na kay kaning gabasa o sa naman kabuk matagod. ang gusto mo, gisiyol ko ni papel. At nakabalo, maguna na dugo ka na ko. Eh, ito naman ni mo. Gisiyol ko. Naninood naman. Hindi pala, masok ko sa iji ko doon sa gisiyol ko ni mo. Anong ingaw mo sila nga bungi ko? Di ba, Dok? Oh, may gabi ida, Kuya Rumi. Oh, may gabi ida. Wala na, huwag sila pa. Natural kay bungi man kita. Ay, ay. Uy, po ka. Partner, ikaw dos. Tabangi ba din ko dos? Oh, dahil sa tos mga pa-shout out ay. Oh, sa tos mga pa-shout out ko rin kay atong oras. Oh, hapit na po na upos. Dayon sa kilid sa Petron Rizal DJ ka Ma'am Abad kaning naitindahan dapit sa kalsada sa Rizal. Ika ni Ma'am Vivian dayon kami duha tan-aw sa live. Okay, may gabi ida may paglili sa live dayon. DJ Barok kay regards ko sa mga maayong balak diha sa station. Manihapon ta DJ Barok sudan tuloy nga bulad with suka nga Akala mo'y mayo. Hukad. Pero pagkukay kay mana na me. Hukad ko na ingon ni Inko. Dayon DJ mura man og nahubog na imo kauban. Wala na nabok. Nakuha ni Wala. na siya basta na paralyze man siya. Nakuha na kanang Mild stroke. Dayon naun siya naman na DJ Badok. Kaya pag ilaan ko ang topic mo murag itog nay nang hubog di hinubog po. Kaya mo topic mo sa balak, mura bag nahubog. Mura ko di ako pag iduyugan ang topic na mo nga mo. Nahubog. Ang tuba tatay makabaho og ba. Dayon asa naman ang sumpay nabitin mi. Sa sunod. Di ka ni Bibian dayon ibuno ng kaldero ate sa naong ni tatay. Okay ka ni Ma'am Bibian. Abangan ang susunod ko kabanata. Naon sa naman na si Kuya Romy kulang og tagay. Tuan ako. Okay ka ni Ma'am Bibian. Mabibiyan. Wala. Wala ko kainom, wala. Yan atong Yan, oras, Iko. alas Yan, 9:01 naman. Uy, wala naman tayo oras. Wala naman tayo oras na yung mandi pa na, no? Ayun na, mabay-bay na batanin ko. Babay na. Babay na tanin niya sa tuwan. Murag doon na to'y balak si Kuya Dods. Last siya final siguro. Atong pasunlod si Si Kuya Dods. Atong pasunod si Kuya Dods dire. Para po sa iya ang final sa iya ang final countdown. Kuya Dos, come here and nasitad do not, no? Doon na po to'y kuan, doon na to'y balak si Kuya Dods. Dayon Kuya Romy magtagay tang duha. Hindi ka ni Ma'am Bibian. Dayon asa man imong ikaduhang balak ro tay? Kuan naguluhan ni og kuno ba de? Oh. Naguluhan og pangandoy sa jutay kahayag sa aninipot. Dayon asa tay background ni compete collab rin ko? Pwede dili man na katong Loving Yours. Loving Yours. Kay na-idol na po ni Kuya Dods ang Loving Yours. Kay kuan kana na ang pagkuan gid siya ba. Ang final countdown. Okay. Dayon bisag na pa kay mga mensahe da tay. Bante tay. Okay, maayo daing gabi diha sa akong mga anak no nga wala ko mag-greet ag sa diha aw gabi iba to. Sila ni Melanie ug si Rose. Maayong gabi ninyo diha, maayong pagpaminaw. Ingon man ni Marvin sa Murin. Maayong gabi ninyo diha. Ug ingon man sa
kutob na lang sa maabot ning signal sa istasyon, maayong pagpaminaw pud ninyo diha. Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban sa among programa sa Hugyaw Pasiaw ning Tagik sa mga balak. Kay actually si tatay, si Kuya Dudes mga kadi, kauban naman na mo sa Hugyaw Pasiaw dayon. Kauban pagid na mo siya nining mga programa na to karon nga mga Tagik Pasiaw o balak sa kinabuhi. kinabuhi. Kantahan po ugma. Oo, napoy kantahan ugma. Kantahan murag mo Basin kantar ni kanta po ni tatay si o tatay. kanapon. Murag nihaom man gud sa atong kuan ba? Murag panahon na Atong ginitay kadasig. nga murag bayuo ko nang ikatay. Ay lang og dili tagwitiron. Okay mga kadi, Okay. ato ring yatag ni Okay. tatay. Okay, bunal na tayo tay. Sige. Sa akong paglatagaw ni ining kalibutan. Samtang nagduhiraw kining akong dangag nga pananaw. Nakasiplat ragyod sa matahong nga binuhat ni Bathala. Nga daw bulan nga sidlak sa tibuok kalibutan. Ang nagkahanap kong pananaw ingon og sa nagkaawp na ang akong paglaom nga ako magmadasigon. Kay nakaingon ako kung sugo na ba kini sa akong pangidaro. Apan aduna pa man di ay nakatambal sa akong nagkahanap nga pananaw. Kaysa dihang nasudong ko ang kasidlak sa maputing paa nga nagpasundayag ni ining kalibutan. Nagliraw-liraw ang akong mata sa pagtutok ug sa kalit lang midanag ang akong pananaw. Wa ko magdahom. Nga matambalan ba di ay sa maputing paa nga murag bulan ang iyang kasidlak. Buot ko untang ang kunon ang iyang katahom. Ang pandili ko makaduol aron sa paghunghong sa gibating sulod ting akong dugo. Tungod kay kita ani aman sa social distancing ang tanan. Mao'y hinungdan nga bilangguon ko na lang sulod sa akong dughan. Antuson ko nga bisan sa akong pag-inusara. Kanunay magbalik-balik sa akong panumduman ang iyang matahong nga papahiyom. Dili ko mahimong hikalimtan. Apan wala ko kana panganduya kay dili ko makabuot ang iyang kahayag. Hinuon akong gipangandoy ang jutay kahayag sa aninipot nga maoy mo banwag sa akong palibot. Nakakita ba katyo ba dok anang akong kahayag sa akong bay? Oh, nakakara. O di ba murag aninipot no? Oh, murag Oh, aninipot. Munay akong gipangandoy na lang. Kay kon mangandoy ko sa kasidlak sa matahom nga babae, dili ko makabot. Di na makabot. Dili makabot. Basi detay ihatag ni Bathala nimo. Oh. Paingon si Bathala nga ikaw Kuya Dods, ikaw kay guwapong tao, walay taya, walay lumping apan gisudlan og una, hatagan ka na kog higayon nga kanang imo ang tahod nga baskog, bahalag loy-loy imong tuhod. Hatagan ka na kog usa ka binuhat nga mga banwag sa imo ang mangit-ngit nga mga dalan. Basta kay maminti lang ang Oh, piston ring nga piston likod. ring, oh. Ang piston ring kay mo na makasikab ra dito. Mayroon sa istasyon na makatuman ra wala gyapon siguro pa. tayo mag-intinar na lang siguro taan ni kada na ang Santon Plus. Plus na lang guys. Mag Dili Santon dito Plus. bayo. Partner na to D3 Bayo. Dito bayo. Nindot kay ang balak ni Kuya Dods. Salamat kasi buwag balak. Salamat man sa nagkuban nato ron sa mga tagsa-tagsa nila kapanimalay o atong dasigon kanunay ang atong nga galingon kay ang lawas ra may atong puhunan. Oo. Aron ta makatuman sa atong timbuhaton sa matag adlaw-adlaw na tanan bitaw. Muna ang atong yung dasigon ang atong galingon. Usa po nato magkapalingon sa atong tuhod. Kunya, Dili lang mas tama. nagpasalamat po ko karon tayo nga kining programa karon nga mga tagik pa siya og balak sa kinabuhi naagid si Tio Badok karon ma-formal na po ni siya ba kay nga mga kauban mga gulang naman ang kauban ni Tio Badok ma-formal siya. Sikuhan tayo, sikuhan. Oo. Wala gid jisan. Puro siya gumising. Ah, si Kero, may gis mo na iya. Bitaw, makalingaw man gyud Oo. kanta bala ka na.
Da hangyo na to atong mga suking paminaw nga kung doon na pud may gitaguan nga balak sa kaniang panahon nga upan og gitayan ipadangat na diri sa tuang programa matag Sabado nga tanan aron usab nga atuan ang ma-share diri sa kahanginan nga bisan pa man nga dili ta kayo anad nga mobalak diri among paningkamutan diri sa atong programa nga mahatag pud namo ang hustisya nga gusto ninyong madawat sa inyong mga balak nga ipadala diri sa atong programa. So, i-text lang gud, no? Pwede. Pwede po nila isulat, ipadala diri mismo sa DXPD 101.3 FM page. Okay, doon naman. Unya mismo nga mani po sila diri sa station kay doon naman tanaraman ta diri sa Lawaan, Banunong. So doon ta sa highway. Doon ta sa sentro sa Rapitan mga kadi. So pasalamat na lang ta Tio sa atong mga suking tigpaminaw. Okay, thank you dai kay Jansan. Unya. Wadwaron sa mga Oo. kuan ko sa mga lilis live. Bunalin ng mga shoutout na Tio. Okay, kakyot ba jud ninyo magkuyog oy si Aw makawala sa kakapoy DJ Badok mobalak si DJ KitKat diha wala dili siguro wala nami oras sa mamayet. Dayon DJ Donsoy, where are you now? I'm here. Okay, Ma'am Bibian. Dayon kana mo isakto palakpakan tang tanan. Okay kani Ma'am Bibian gamay. Good night na lang sa mga DJ nga mga gwapo. Oh, God bless. Okay, good night sa tanang mga naglili sa atong live. Thank you kayo. Kunya adto na kami mga kadi, manalmilit na kami. Pauli na kami sa pinakang bahin sa kabukiran ug magasakay niya ng huyuhoy sa mapugnaw kagabhion. Aron magtagik na usab ni Tio Badok sa mga balak niya kami nang hinaot sa among pagbalik kamo nagpaabot kay sa kalipay hilabihan kamo man ang amo ang paghahalaran aron sa pagwagtang sa inyong mga kagulanan. So, this is Inko Donsoy. Dili macho, dili gwapo, apan sumbunganan sa mga tao ug ingon pa nila ug mga adlaw paabot mo sa tuwang programa usab nga Dear Dr. Love every Sunday 1 p.m. to 3 p.m. So, bye-bye mga kadi. Enjoy the rest of your Saturday. Okay, kayo lang si DJ Badok. Mayang gabi sa tanan, maayong pagpanihapon. Good night all.